mga kasis, mga silingan at mga kamarites sa tanang dapit sa Pilipinas. Mayong adlaw sa tanan, aniya na sad kami diri karon sa ato ang podcast diri sa kusina ni Marites together with my companion Kamarites Manet. Say hello Kamarites Hello. Manet and Pastor Saiki. Hello. So he is here, they are here with us joining no karong karon nga adlaw. So now we will talk about stereotype. Unsa kaya ning stereotype no? So naistorya na nila ni atong mga podcaster nga si Wen and Beth no sa podcast nila na they talk about the stereotypes no. Ang stereotypes di ay is a strong man-made standard no. You know Kamarites na God should be our standard, no? Para sa Amen. tanang butang, no? But human thoughts became the standard. So, why is this happening to the most or to the vast majority of people? And then, how we, Christian, no? Can escape this kind of standard. So, friends, we must listen to Jesus, not men's reasoning. So, we must read the Word of God. Aron makalikay taniini nga ato gid kini nga i-broke ang standard diri sa atong mga panguna-una sa atong kinabuhi aron makasunod kita sa Biblia o musunod sa standard diya sa Ginoo. So and let us examine ourselves now no na if there is an old stereotype that needs to be removed. So Kamarites Manit, unsa man yung mga stereotype nga kinahanglan nato nga matanggal sa ato ang sistema sa atong mga panguna-una no. Kamarites Manit, example sa Bible, diya sa simbahan, no? Oh, sa simbahan. Oh. Most good mga stereotype makita nimo sa simbahan, no? There's a lot of standards, daghan kayo Daghan rules, kayo, no? Don't break the rules. Don't break the rules. Hinanglan imo gyud ang tumano, no? Most people no nagpuyo karon makita jud nimo sa simbahan ang mga stereotype number 1 kasi. So, like me based on my experience as a worship leader no. Naka-experience ko nga dry man kayo mong pag-worship lead, wala na ko na-feel ang presence ni God ato. So ako as a worship leader, hilom lang ko, wala lang ko ni komento kay lisod pod makipag-away no, gustuhanon ba ato. So naagid siya yung standard ato Kamarites. Mao tong ningon siya nga dry daw. Na siya standard. Na siya standard. So mao gina nga stereotype. Ano na sa no kanang sa simbahan kanang musulod gani nga walay ilis. Yagit kayo. Yagit. Sigbutang sa luyo. Ibutang sa luyo dili pansinon. Dili pansinon. Kay yagit siguro ni kwarta di nakatagot kahit sinopering. So pero kung mga ilis gani, postura dagang alahas. Gwapo sa nina. Gwapo sa nina gyud. Mauna gyud na niya entertain. Entertain ang taman. Amen. So mao gyud na pud akong na-experience no, sa sulod sa simbahan. About aning kaning gitawag na holiness. Holy kay based sa gingon pa ni Kamarites Manet kay naapod gid ni sa simbahan ato makita kanang tungod kay balaan na ta no ana mo ta uy balaan na kay ka. Praise the Lord na ni siya. Praise the Lord na ni siya. Amen na ni siya. Dili na ni siya makasala no. Pero ingon sila bawal na ka mag-joke kay makasala ka. Bawal makatawa. Bawal na ka magsayaw-sayaw kay bawal makasala ka. So gusto nila kanang formal kay kanang ana gid kayo ba dili gid ka buak og baso plato lang no? Murag ka nang mag-anak na lang ta, murag na ta robot, muliko diri ana, Okay. robotic na kayo So ta. dili mo gud ana ang pagkabalaan no dili mo gid ta magbase sa standard sa tao kundi ang pagkabalaan man gud naa sa standard sa Ginoo. Yes, so ang holiness is living inside Jesus. Oo. So, Kamarites Manet, unsa man ning holiness, no? Pagkabalaan nga na nagsimba na ta. Na-experience ba nimo nga si Manet dati kuan man ni padulog man dito sa dito sa kalibutan nga anong dito na sa simbahan huli na ni si Manet. Nagsimba na. Ingon nila huli na daw kay kuan. Hindi na daw butan na daw kayo pero there's one time nga nasayop lang ko sa akong istorya. Ingon dayon, mari nagsimba. No, usay Sino judge kayo ta nga? sa Daghang tao, judgmental. no? Judgment, I-judge no? dayon ta nila no base sa atong mga sinultian sa atong bihok atong o bihok. sa atong dagway nga uy kuan kay nasiyag naong no makasasala na kayo na siya. Sigmugot. Sigmugot niya. Way kalipayon. Mura man na siya og kanang na dakdakan og kalibutan.
nadakdakan sa earth, di ba? No? Oh, kanang siksi man kay ni siya manamit kanang adi na sa Kristohanon Oo. hilaw-hilaw pa na siya kay Hilaw-hilaw ka na luto. mo i-judge dayon ta sa tao ingana ang base sa ilaha. No, Standard. daghan man ang bawal judgmental, Bawal no? judgmental, No, nasa kung ano na bawal gyud ta mag-judge kay ngano usahay man gud kining moral atong morals usahay nga standard. Mo ni usahay mag lead sa ato ang mo-judge ta sa tao. Oo. So i-generalize nato ang tao nga kita na mo decide sa tao. Kani siya palahog wa ni future. No? Ano ni siya, permila ni siya wa ni future ni tawana. Kani mga batan-una ni. Wala ka Tama umaon, ni wala ka kaon pariwala ni sila. Oh. Pare anang payatot, awan ni kaon manulis ni kaon. No? So daghan kayo standard ang Okay. kalibutan. Nanay conclusion, no? Nanay conclusion. So lisod no kung mo conclude na ta sa usa Oh, ka tao. dili gyud dapat. Dili dapat. Bisan si nato Jesus tong buhaton. panahon niya, di ba? Yung mga kauban, mga Oo. kuan man to, katong mga Sa Bible. Oo, katong mga dili pang prostitute. Prostitute. Oo. Tax Collector. Tax collector, makalasal man kay to Pwede siya sila. ganahan mo sabay atong mga limpyo. Ano dili man siya man tong mga Pariseo, di ba? Gwapo kay Oo, Pariseo. gali tong gi-critic sila sa kanong Pariseo. Gingnan si Jesus Christ nga, oy, anong may mga tinunan wala man na sila nang hunaw. Oh, di ba? Unsa bay na nang panghunaw pastora? Wala man ay Dapat ay kuan. deep nga meaning. Wala may deep meaning anang hulan. Manghunaw ka mukha, natural. Manghunaw mukha ka, mag-alcohol ka kay, naman kay germs. Oh, Katong wala na yung bacteria. no? Wala nang una nagpakita lang to nga dili hipokrito. Oh. No, napakita jud. Kay tungod manggod sa ilang balaod nga manghunaw jud. No mo ito ilang moral standard. So na-broke sa mga disipulo nga wala sila nang hunaw mao to nga ningon sila. Ano man na imo Kung kaon lang man ni, way kaon lang way hunaw. hunaw. So mga hugawan dito sila nga. So ingon na ang standard sa tao no nga we overgeneralize na sa mga butang no. We already decide to a person no. We Oo. conclude ingon si Na okay na kaayo, okay kaayo ka pero sa hipokrito ra kay ka mo nagpakaaron ingnon ba pero sa sulod di ay ito nakagitago gid maayo. maayo No, no. tama. Maayo lang ka sa Panamit panamit mo, sa gwapo kay tubangan. ka, gwapo kay ka. Pero sa likod, Daot di ay ito. daot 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 day ka hugaw. no? Pare sa usa ka tawo nga gwapa daw kaayo pastora ba. Mm. Unya ang espiritu di ay kanang nahimo ng bungo, no? Laina tan-aw. Nakita na sa ano, Facebook. Nakita na ko sa Facebook nga gwapahan niya oy pero sa likod niya bungo na di siya payat na kaya ang espiritu. Walay pagkaon kay tungod wala siya nakakaon sa pulong sa Ginoo. So mao gina ang pinaka ano no nga unsaon nato ni pastora na malikay ta ani nga Christian na how we can escape this kind of standard. Base sa namatay standard no sa kalibutan pero ang human standard gud kay diri lang na magbase pero naay pinaka high standard mao gid ang word of God. Amen. Sa Romans Oh. chapter 12 verse 1 na do not conform any longer to the pattern of this world but be transformed Yes, by amen. renewing your mind Yes. so that you will know the perfect will of God. Yes. So By- mahibalaan lang nato ang standard kung magbase ta sa word of God. Yes, no? Sa i-renew ginato atong mga panghunahuna Oo. kay diha man gud nagikan ang Oo. standard sa Oo. kalibutan through our past experience, our tradition, di ba? No, Mga unsa to ritual. mahitabo sa una, ato apang Oo. gi-exaggerate hangtod Oo, karon. oo, oo. So that's why until now kaning stereotype is still existing. Existing. Oh, Oo. karon nga panahon. So kamarites man nito sa nato malikay dira sa maka-escape ta ani nga kind of standard. Ang sa ko alam mo makalikay taan ni through real relationship sa Ginoo no. Relationship. Kanang naminaw ka sa tingog sa Dios no. Dili ka maminaw sa tingog sa mga tao no. Amen. So wala ka nag-base sa ilahang istorya kundi naminaw ka, nag-base ka sa pulong sa Dios. O magsubay gid ta sa tinuod nga dalan sa ang dalan ni Kristo. No, Yeah. sa pagkinabuhi mo. Okay. So mao jud day no na ang kinahanglan mabroke nato ni siya Oo. nga standard nga i-renew yun nato ang atong mga panghunahuna Oo. nga kanang standard yun sa Bible. Sa Bible. Sa Biblia gyud ta Sa mosunod kay aron makasunod pud ta sa standard sa Ginoo Oo. nga So- buot niya nga ipaabot Oo. sa atoa. So that is
will of God, no, nga kinahanglan nga ang iya jud nga standard ang masunod. So mga kamarites, no, nga naminaw karon diri sa sa ato ang podcast. Salamat kaayo sa inyong time nga paghatag kanamo o pagpaminaw kanamo, no. So see you again next time, no, sa diri sa kusina ni Marites, no. If you like us, just like and share and subscribe our channel. See you again next time diri sa Kusina Kusina ni Marites!